Kilaw data ha, nagkilaw data ha. Sayo pagani sa gabi nanatay kinilaw. Malasugi din ni mga badi akong gikilaw, malasugi. Makakaon ulit ni karabawan mo na tayo magpaan kung asa man daw karon pero kaangit ta mga badi ba. May halang mga badi. Saglit ko. Tama ba di? Sige.
Thanks for watching. Finish. Thanks for watching.